Mga igsoon kada ni Kristo, nindot kaayo ang atong nadunggan nga ebanghelyo. Mangutana kita, asa man ka taniini na belong, no? Where you belong, asa man taadto sa gipanghulagway ni San Mateo. So nituguti ako sa pagkutlo ni ining linyaha, miabot ang yawa, gisakmit ang gipugas didto kanila. Tuod man daghan kitag kahigayunan nga makadungog sa mga pulong sa Ginoo, una diha sa tagsa-tagsa nato kapanimalay, dili ba? Yes or no? Makadungog ba kita sa pulong sa Ginoo diha sa panimalay? O ino na to, kapila man ka kita nakadungog sa pulong sa Ginoo, ang mga kahigayunan nga atong masahod sa atong duha kadalunggan ang pulong sa Ginoo diha sa panimalay. Ikaduha, diha sa atong pagsimba, sa pagtambong nato nining gitawag natog Santos nga Misa, sa mga pagbasa o ato nga sad mabasahan diha sa Biblia, kapila man sad kaha o unsa man kagidaghanon o ato ba kining gipuy-an o di ba ka mingon kita gikawat man ang pangutana, asa man nato gi-report kining gitawag nato pangpangsakmit sa demonyo ang pulong sa Ginoo, di ba? Na may gitawag nato authority nga angay natong reportan, di ba? Kung makawatan kita og kabtangan, ato mang ipablatter, ato man din itug-an didto. Apan kita sa diha nga gisakmit ang pulong sa Ginoo sa atong kinabuhi, asa man ta mo report? Siyempre adto sa atong Ginoo. Muduol kita kaniya og ato siyang sultihan nga diin ang pulong, no? Nga iyang gitisok sa atong kasing-kasing sa atong kinabuhi, gisakmit sa dautan. Kay siya, unsa man siya, dili lang siya magpupugas sa pulong sa Ginoo, kundi siya usab ang muproteher niini. Siya usab ang mubantay niini. Nga muna, ihulagway siya nga maayong magbalantay, nga busa muduol kita kaniya, o atong isumbong kaniya ang mga kahigayunan nga diin kita gikawatan sa dautan sa maayong binhi ngayang gitisok sa atong kinabuhi. Wala kitay laing kasumbungan gawas kang Hesus. O pangayoon sa nato ang proteksyon sa mahal nga Birhen Maria ngang unang magsasangyaw nga diin kita iyang iampo ug mapanalipdan diha sa iyahang kupo sa paghigugma ug panalipod. Amen.